pre. Sa mga pre nga. Nagko man na imong aibag diha pre. Sa problema nimo pre. Sa mua lagi pre kada gabi maglagot ko pre. Di kay ko katulog sa mua magabi. Langas kaayo lulog lula. Pwede imong lulog lula. Unsa man pwede ay? Magabi si Lula siging panghagad ning lolo. Magsige sila away kay lolo kapuyan. What? Grabe kayo ang lulag lolo pre. Wala niliwat na nimo pre. Di mana pre. Grabe. Dahil unsa may kuan di ka katulog din. Kani Ginoo mga babae mo ginay una malintal pre. Dili ra gyud kusog ato mga lalaki mo nang imong lula kusog kay na. Murag ka na mauna pre, sakto ka pre. Ang babae dyan manintal pre kay di abita iskas apre ng pagkagabi ni ana akong lula nga ana yang ni ana siya luluba nga ali na kay ko na kayo ko ana na kurni na kayo kung lula ana sus kung lulo ni balibad wala dyan siya pansina ba lingo-lingo ra Mo gina pre nga sa una pa lang daan ko. Sugod sa pagsugod ni atong kalibutan ang babae gyud mo una pre. mao gyud Kapangahon ni Adan ug Eva. Di ba? mo lagi usa man ang adan og iba pre Sa kanang Adan ug si Eva pre mo na yung mga biblical na to nga history kay ang Biblia pre mo na ang book of pre nga si Eva gitindal atong halas pre. Halas ba atong mayawa sa tanas. dili kay ako mang naiban apre ingon sila sa una kuno gagikan ta sa unggoy Unggoy? Unggoy? Ano pa rin po? Wapon siraw. Kanang istorya sa unggoy pre. Unay gitawag og theory of evolution. Na ang tao nga unggoy pre. According na ni Charles Darwin pre ha. Theory na pre ha. oh Nga ang tao daw pre gikan na sa unggoy. mo ba Oh. Nga hangtod nakadugay, nagkagwapo. Muna ni mga tawhana karon. Muna kita. Medyo upgraded na po siguro ko. Tapi, sirahan ng iba. May panagbunugan ng sana. Muna istorya ni Charles Darwin pre sa iyang theory of evolution pre. Gikan ka sa unggoy, andun nahimo kang mga gwapo na mga tao. oh so sa una gikan jud ta sa unggoy Muna pre, oh yang ano na istorya ning Adan ug ni Eva kana pod pre, sa parte sa istorya ni Adan ug ni Eva pre, kay nakapaminaw mo gid sa mga kalaang tao sa una pre. Mo gid na ang biblical nga istorya nga hisulat sa Biblia pre nga si Adan ug si Eva gitintal atong halas. Muna pre, gitintal sa halas mo dayon ang halas. unsa din ang halas Muna ang sa tanas pre nga ang halas gitintal niya si Eva. Dayon si Eva po gitintal niya si Adan. Muna nga ang mga babae gyud pre mo gini una nga maninintal. Nya pila na gyud kusog nato nga mga lalaki pre. Mahuyang nabiya kay ang mga lalaki pre. Oh, muna nga ug naay mga babae pre ay gyud kumpiyansa ng mga babae pre kay maninintal na sila. mo lagi pero si tinujud babae day unang manintal Upi kinako yung experience ana pre. Nga atong ulitaw pa ko pre nga virgin pa ko ato pre. What? Nay usa ka babae pre. Pre, ya, Oh. siyempre sa pagkapugos na nandun ako. Ya, uyang labi kay ang mga lalaki pre. Muna napugos na jud ko pre. Muna nga kanay imong lolo pre. Yung imong lula, mo ginay istorya nga ang kanay imong lula mo ginay magula-ula. mo lagi mo magsimo na ilasig awayin kada gabi pre kay akong lula mangagad di bitay one time pre ana akong lula gapasiksi pagayo lipstick Wow. gitintal di sayaw-sayawan ni akong lulo ja kwan kadres wa pansin sa akong lulo pagkasunod na pod akong lula ga tupis na lang ga tupis Pagka kasayaw-sayaw gana na wa gapon na tintal akong lulo wala gatagan hukas bitaw akong lula pre hukas tanan hubot tanan ay gisuot dayon, kita tanan unsay mga panghitabo pre? kasayo-sayo gyapon siya gana na nagsayaw akong lulo ni ana bitaw na akong lulo oh nga naman ang kunot-kunot man imong sila wala man imong plansyahan mauna pre mo na tinuod jud ang babae mo manintal Based sa imong experience pre, based sa ato ang experience pre, mga babae di una manuntal. mo lagi Panahon kang daan ni Adan ug ni Eva. Kana mo
gina sila. Na natintal po siya sa mga satanas, o mga serpente. Oh, Nya, natintal si iba rin, si iba po. itinton si Adan. Kung muna nga, kanay yung mga babae, pre. Ah, Kung na istorya na, pre. tinuod yun na pre, si Mao jud ay mga babae jud ay maunang manintal mo na akong gikadlukan sa kung pagkalalaki pre. Pasig tintalo ako ba. Pagkalalaki po. Mga paligid na mga sigurado ng ikutan. Kayo kisa magkaw magkailabot sa mga istorya, naday kayo mong istorya. Naway ka sigurado nyo, kung sayap na. Ikaw gapil-apil man jud kaon sa man ay masugulanon be. Naway siguranon. Na ako'y iro nga puti. Oh. Ganahan ba mong maminaw aning ako siguranon nga subli-subli. Oh, ganan mi maminaw sige. Timi. Na ako'y siguranon. Na ako'y iro nga puti. Oh. Ganahan ba mong maminaw aning ko siguranon nga subli-subli. Oh, ganan lagi mi maminaw. Okay, sulti. Na ako'y siguranon. Na ako'y iro nga puti. Oh. Ganahan ba mong maminaw sa akong siguranon nga subli-subli. Ganan lagi mi maminaw. Isulti na. Na ako'y iro nga puti. Ganahan ba mong maminaw sa akong sigulanon nga subli-subli. One eternity later. Ganan lagi mi maminaw. Isulti na ayun. Naalagi ko'y sigulanon. Na ako'y iro nga puti. Ganahan ba mong maminaw ani ko sigulanon nga pasubli-subli. Sabo kayo gani. Ganahan kayo kay Raymond Castro o kang Rizal na Diras. Shout out. Ang sato ni Julian Mabugito mo ni Nurcab Max TV. Shout out. Shout out dai ko ni Juprika ug ni Jupre 5 ug ni Kristen Jen sa Bordo. Shout out. Shout out din ako ni si Jimmy Dinaserna, si Sir Jack Resican, Pablo Escobar, o si Mike Caril Malales, Katimbaw Blubot. Oh, kung ano tayo kami sa gusto mo pa-shoutout first din na mag-comment sa mga bagong video kaya upload mga shoutout. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para update mo kung ano po yung bagong video kaya upload. Oh, maroto may kabay para solangan. Always sa tinublan. Nagtaong ilti. Vivo!